kaingon nga kita Kristiyano? Or how can we say that we are an authentic Christian, baptized Christians? Maybe isa sa mga tubag nga kasagaran madungog nako, muingon gyud nga, Father, Kristiyano ko tungod kay musimba man ko every Sunday. Tama ba or mali? Sa inyong tanaw, enough na ba ang pagsimba matag Domingo aron ka matawag nga Kristiyano? Sakto or dili? Okay. So, kamo mismo makaingon mo nga murag dili man siguro, Father, kay kinahanglan ato gid nang i-practice, no? Kay daghan bayang manimbahay nga igawas nato sa simbahan, lahi ng atong kinaiya, no? Usahay naa kita sa sulod sa simbahan, murag nindot ang atong disposition. Pero paggawas nato, murag nausab naman. Iguli nato sa balay. Once nga makita nato ang ato ang silingan, murag magsurok na po atong dugo. Makita nato atong bana, inyo ra di ay, wakoy labot. No, kabasing mo ingon mo nga, nadi kay bana, Father. No, inyo rin bana, maglagot na pud mo. Makita ninyo ang inyong mga anak nga sige ragpabadlong, mausab na pud ang inyong mode, no? Sa inyong kaugalingon. So, dili gid assurance di ay nga ang pagsimba makahimo natong authentic nga Kristiyanos. Pero usani sa makapahimo nato kay mao man siya ang venue din wherein kita mapalaw man nato ang atong pagpamalandong, no? This is one of the many venues nga kita makahinuklog or makapaghinuklog ta, makarealize ta nga ingon ani di ay ang ato dapat nga sundon. Kay diha sa simbahan, diha man nato makita or diha man nato masinati nga wala kita maginusara. We are a church journeying together, no? Mao kita gingon nga synodality church, no? So ingon ana. Kadtong last Sunday, nakahinumdum pa mo sa atong gi-celebrate? No? Unsa ganito atong gi-celebrate last Sunday? The solemnity of the Corpus Christi. Atong nadungog o nakita nato ang kahulugan sa atong pangalan o sa atong pagka-Kristyanos, no? Katong atong gisaulog. Karon kung unsaon nato or gipahinumduman kita, no? Nining ato karong mga pagbasa, most especially sa atong gospel, kung unsa ang gipangayo kanato aron kita mamahimong tinuuray nga Kristyanos. Or aron kita mamahimong or makahuluganon ug walay pagduha-duha diha sa pagsunod kang Kristo, no? Makahuluganon tungod ang pagsunod kay kang Kristo, wala may gipangayo nga kondisyon, no? So mahimo lamang meaningful, makahuluganon ang atong pagsunod kang Kristo kung diha sa atong pagsunod wala tay gipangayo nga kapalit or kondisyon. Kay usually baya kana bitawng naanad ta, no? Sahay maayo gyud ta mohangyo bisag asa, bisag unsa nga mga pamaagi, kung makahangyo ta malipay may gyud ta. Mao ni ingon ani pod sa atong pagtuo, ingon ani pod ang ato ang pakigrelasyon diha sa Ginoo, no? Ganahan gyud ta mohangyo. Yes, Lord, musunod ko nimo pero sa usa ka kondisyon. Or Lord, musimba na gyud ko, magbinuotan na gyud ko, Lord,
basta ihatag ni Lord ha. So ato nang gitagaan og kondisyon ang atong pagka-Kristyanos. Ang mga pagbasa karon Domingguha naghisgot sa atong or unsaon nga mahimong makahuluganon ang atong pagsunod sa kabubuton sa atong Dios. Sa unang pagbasa atong nadungog nga unsay gibuhat ni propeta or the prophet Elijah ngadto kang Elisha, no? Dihang iyang giingnan or si Eliseo iyang gipakitaan nga mahimong makahuluganon dapat ang pagsunod diha sa panag-ingnan ni propeta Elijah or prophet Elijah. So ang nahitabo gibiyaan niya ang iyahang mga kabtangan kung unsa ang naa siya, iyahang gipang-ihaw ang iyahang mga nating or kanang turo nga baka, no? O gipanghatag niya, no? Iyang gipang-apod-apod. O ang iha pong kuan kanang pagpandaro bitaw, no? Iha pong gisugnod. Sumauna, gibiyaan niyang tanan tungod kay si Elisha o si Elias or si Eliseo misalig man sa giingon ni propeta Elias, no? Prophet Elijah. So iyang gisalig tanan ang iyang kaugalingon diha sa Dios. In today's gospel, Jesus reminds us that there is a God and His creatures are supposed to obey and follow Him. A lot of our problems and miseries happens whenever we play God and refuse to obey and follow Him. Take a look at your life. No, pananglitan sa atong kinabuhi, no? It is full of sadness, emptiness, and strife. It is because you have forgotten, and we have forgotten sometimes the most basic truth in life, in this life, that there is a God and you are not Him. No? Usahay man good, we play the role of God. No? Kita maoy mo ganap sa role sa usa ka Ginoo. Mao na nga magpakaginoo ta sa atong kaugalingon. Nakalimuta nga ang tinuray nga Ginoo mao ang source sa tanan. Mao na nga kung ingunana ang ato ang thinking, murag makabantay na lang ta nga murag hawang ang atong kinabuhi. Empty ang atong kinabuhi. Daghan og mga problema or gamay lang siguro nga mga siging-siging sa kinabuhi, murag kasurindiro na ta. Kaya nga naman, nisalig man ta maayo sa atong kapasidad, isip, tao. Wala ta or nakalimot ta nga naatay Ginoo. The gospel message of this 13th Sunday is about the failure of the three men who offered to become disciples but could not let go of their attachment. Attachment, no? Mao man ni siya ang problema gyud. Nganong dili ta makasunod o nganong dili ta makafocus sa pagsunod sa Ginoo tungod kay daghan man ta og mga attachment sa atong kinabuhi. For examples to mention, no? Ang ato ang mga kabtangan, kwarta, fame, unsa pa diha, daghantag attachment sa ato ang mga daghantag mga trabaho or gusto nga buhaton, attach kay ta, no, ni ana. Dili ta makabiya, dili ta makasacrifice og pila lang ka oras or usa lang ka oras sa Ginoo tungod kay busy ta. No, usually mao gid ang ato ang rason. So my dear friends,
Where there is sacrifice, there is love. That's basic. Kung muhatag tag sakripisyo, gamay lang nga oras, gamay nga panahon diha sa Ginoo, mutubo ang gugma sa atong kaugalingon. Where there is love, the Lord is always there. Naa kanunay ang Ginoo tungod kay ang Ginoo gugma man. So wala na gyud lain nga magdominar or maghari sa ato ang kaugalingon kundi ang Ginoo. Kung i-allow nato ang gugma nga motubo sa atong kaugalingon. If we decide to follow the Lord, decide now and not tomorrow, because tomorrow is still far away. Layo pa kayo ang ugma, no? Wala ta kahibalo unsa pay mahitabo sa ugma or kanang after this, no? So dapat now na. Karon na dayon. Dili na ta magpadugay-dugay pa. Dili ta magpa-delay, no? Mura bitaw og kanang procrastinate. Anad kay ta na, unya na lang. Anyway, napabitoy daghang time, so nakalimot ta. How about ang ato ang time? We're running out of time. If you mean yes, answer yes. And if you mean no, answer no. There is no in between. Nadungog man ni nato, no? Nga kinahanglan kung musumpa ka, kung moingon kag yes, yes dapat. Kung moingon kag no, no. Itara ba kay bisag kana maglisod ta usayog balibad ba? Bisag dili nato kaya, moingon lang gyud ta. Instead nga moingon tag no, para dili nato ma-offend ang atong mga kahigalaan, moingon ta nga, sige tan-aw na ko ha. Kanang ingon ana tan-aw na ko, ay na mo pagdahom ana. Consider as no na na. Nganong maglisod man gyud ta no? Bisag ako gyud usahay pod maglisod pod ko ana. Maglisod pod ko balibad ba? Kini ko ganahan nga ma-offend ang kuan, pero tinuray lang, mas maayo pa man ang moingon ka nga, sorry Jud, di jud ko makaadto. Bahala na. At least wala ka magpaasa. Mabito ng mga Pilipino, well known ka sa mga paasa. No, maingnan jud da, mabranded da. Kaya nga naman dili man ta makahibalo mo balibad. Murag always ta nga mura bitaw i-please nato ang tanan. Bisag dili nato kaya. Asa naman ka? Nagulat na minimo. Uy, padulong na gyud na traffic pa, pero naa pa day sa balay, wa pa gani kailis. No, yun nakabantay mo ana. Naka-experience na mo ana. Mo di mo maningog kay kuan mo kanang affected mo, no? We need to examine ourselves to find out what those things are which keep us away from the Lord. Unsa man tong mga butanga nga mga nakapalayo noon nato, nakasamot nato palayo ngadto sa Ginoo. Ato kunong tan-awon balik, kumbaga sa Tagalog, balik tanaw sa atong kaugalingon. Kung unsa man atong gipangbuhat, unsa man ang mga butanga nga involved ta, nga instead nga makaduol ta or mapaduol ta sa Ginoo, nalayo naman noon ta. What are the things that hinder me from following the Lord? Is it attachment to work and the pursuit of money so that I have no more time for God and people in need? Usahay ra ba kay naganit tay kwarta, okay kayo mag-smile-smile ta, pero wag ganit tay kwarta no init kay atong ulo. Wala ganit tay kwarta. Di man ta gutomon, pero wag ganit tay kanang naa ganit tay kwarta di ta gutomon. Pero wala ganit tay kwarta no murag tanan nga pagkaon murag ganahan ta mukaon. Kabantay mo ana. So experience po nako kana bitaw mo ato tag mall nga sakto-sakto ra tong kwarta murag gutom lami ikaon ay pero na ganit tay kwarta maglibog na pud ta. Murag di naman ta gutomon. Is it enslavement to gambling? May kasagaran na ba nato na? Or drinking? Or a bad temper? Or ikaw mismo sa imong kaugalingon, makaingon ka ni ana? Ikaw rin makasulti sa imong kaugalingon kung unsa ang mga butanga nga nakapalayo nimo, nakainat pagpalayo diha sa Ginoo. My dear friends, in today's readings, again, God reminds us
sa ato ang bukasyon. Dili lamang sa mga pari, sa mga madre. Kita usab, kamo usab, no? Matag usa kanato gitawag kita sa Ginoo. God calls us in a very special way. Aduna kita'y tagsa-tagsa ka mga bukasyon. It's a matter of saying yes. And that yes means commitment. No? We commit to the Lord. Sometimes, matunga gyud ang ato ang time. But I don't believe nga wala tay time. There is always time. Di ginawagtang ang time. Dili na mawagtang ang time. Dili na matabo nga wala tay time. It's a matter of time management. Kung unsao nato pag manage ang ato ang time. No? So siguro, sa pagkakaroon, kung wala pa na nato, murag katag pang ato ang oras, dili pa ta makahatag yun, enough time kay Lord, murag wala pa ta maabot sa punto nga atong gimanage ang ato ang time well. So my dear friends, in today's celebration, again, God reminds us sa ato ang calling. God calls us, yes, and we are the one responding that call. Upon responding that call, adunay akibat nga responsibility. So I hope and pray that along the way, as a church, as a synodality church, we reach that destination, and that destination is Christ Himself. So padayon kita sa ato ang pagpaningkamot nga unta, lamdagan ko nunay ang ato munahuna, ngagyahan kita uban sa atong Espiritu Santo, sa atong pagtawag sa Espiritu Santo, aron siya usab muban kanato diha sa atong pagpanaw isip usa kasimbahan. Amen.